kung kinsaman ka, kung naminaw ka, kung nakakita ka karon. Unsa ka sakit imong gihatag, imong gibuhat sa akong mga gihatag nimo sa among pamilya, sa ako Ako ang pinaka nasakitan sa tanan kay igsuon mi pero mura kog mama ni Ria nga ako'y nagmatuto. Ako nakabalo sa tanan. Miabot nga nagdangoy-ngoy sa usa ka punerarya sa may danin Bacalso, Dakbayan sa Sugbo kaganihang buntag si Roche Tukmo poblasyon. Si Roche mo ang maguwang ni Ria May Tukmo. Kinsa napalgang patay nga gisud og karton o gilabay sa may sitio Umuhon, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Niadtong Lunes sa hapon, Hulyo 17. Gikan pa si Roche sa Cagayan de Oro. Kauban ang amahan ni ini nga si Romeo nga gikan pa usab dito sa Davao. Wala magdahom si Roche nga ang pagkuha na lang sa patayng lawas iyang manghod nga si Ria May. Ang manghatod kaniya pagbalik dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nagsaulog usab punta siya sa iyang adlaw na tawhan kagahapong adlaw. Apan inay magselebrar na puno na hinoon siya sa pagbangutan. Di masukod ang grabing kagool nga gibati sa mga kabanay ni Ria May. Nga miabot dinhi sa Sugbo diyang ila gyud nga nakumpirmar nga siya gayod ang babaeng napalgang patay sa may Barangay Tisa ning Dakbayan sa Sugbo. Human positibo kini nilang giila sa morgue. Bisan pa man kung ana-ana kini sa state of decomposition. Matod ni Roche nga buwan sa Abril pa nibiya sa ilaha sa Panabo, Davao del Norte ang manghod niining si Ria May. Gumikan kay aduna kini tambungan nga dibo sa may Davao de Oro. Apan human niadto wa na kini pauli og pinagin lang sila sa cellphone og social media magkumustaay. Giingong mipasalig ra kini kanunay kaniya nga naa sa maing kamot og ana ara usab sa Davao. Dito lang nakurat si Roche diyang nasayod nga ani aday sa Sugbo si Ria May. Dihang nagpabook kini kaniya og tiket aron pauli sa ila sa Davao karong Biyernes, Hulyo 21. Gumikan kay adunay tambungan nga bunyag. Mas nakurat si Roche dihang gipahibaw siya sa mga kailan niini dinhi sa Sugbo. Pinagiusab siyang hinigugma nga gingong namising kini sud sa duha ka adlaw ug adunay napalgang patay nga babae nga gilabay og isod og karton sa may Barangay Tisa ning Dakbayan. Wala pa mi idea karon sir kung kuan kay wala man pud mi nakaibalo. Wala man pud siya gikon sa mo nga na siya nakaaway diri. Wala mi madudahan ni suspect nga maghimo sa iyahaan ni pero nanghinaot lang gyud mi nga naa mi makuha nga mga impormasyon sa mga CCTV kung unsa man among makuha nga kanang makakuha mig ebidensya nga mauna mo ni nagkuan sa iyaha karon sir wala pa jud matubag sa mga ingana kay wala pa jud mi kabalo unsay rason kung ang among duda or basin ba gitulis siya kay wala man pagkakita sa iyang lawas wala man iyahang kuan iyang pitaka wala pud ang iyang cellphone kay dapat katong cellphone basig na ay ka text niya dito ta mo ginto among gi kuan nga makit-an iyang cellphone kay basig na ami makuha nga impormasyon pero wala sir pitaka cellphone niya wala jud ang nakuha lang niya katuray iyang kwintas-kwintas nga gisot wala mi nakuhang lain. Trabaho sa usa ka restaurant sa Dakbayan sa Mandawi ang giyong gisulti ni Ria May ngadto kang Roche. Nganong naabot siya dinhi sa Sugbo. Usa ka amiga nga taga Davao ang giyong gisundan niini dinhi sa Sugbo. Wala ra sa mabalaka si Roche sa iyang manghod. Gumikan kay kanunay kini nga musulti kaniya nga naara kini sa maing kahimtang dinhi sa Sugbo. Hustisya karon ang gisinggit sa pamilya ni Ria May sa linuog nga kamatayon nga hiaguman niini. Sa pagkaron wa po sab sila matumbok nga posibleng hinungdan sa nangatan niini. Sangnit gihulagway kini nila nga usa ka buutan og hilumon nga pagkaigsoon og anak. Wala usab sila masayod kinsa mga kaila niini dinhi sa Sugbo. Sanglit didto ra nila nakaila ang mga kauban niini sa iyang boarding house sa may Barangay Look, Dakbayan sa Mandawi. Human gipahibaw kalabot sa pagka-missing sa biktima. Sulod sa duha ka adlaw pinaagir usab sa group chat sa Messenger. Manghinaot ko nga mo-surrender ka sa kapulisan. Di ka batulgon sa kong manghod sa konsensya kabalo ko nga naminaw ka karon makita ni nimo. Kita ka sa iyang dagway kung giunsa nimo siya pag-torture. Grabe mo na siya dili tao. Halos di na lang mo siya mailhan. Wala mi kabaloon sa iyang sala dakong sala sa imuha nga nganong nahimo niya. Hinaot nga mo surrender ka, makonsensya ka kung naa pa man kay konsensyang nabilin bisan gamay na lang. Ang Cebu City Police Office padayon pa karon sa investigasyon sa kaso og padayong mitumbok sa anggulong may kalambigitan sa kanhi trabaho sa biktima ang posibleng hinungdan sa kamatayon niini. Gibisitan usab sa kapulisan ang boarding house niini sa Barangay Look, Dakbayan sa Mandawi. Apan giingong ang landlady niini ug ang kauban niini sa balay walay nadunggan nga uyab o nanguyab sa biktima nga magbisitaan sa ilang gipuy-an. Aduna hinoy nakuhang impormasyon ang kapulisan nga posibleng adunay daghang ka-text o ka-chat ang biktima. Apan maglisod pa sila pag-trace niini sa pagkaron. Sanglit wa man na-recover sa posisyon sa biktima ang cellphone niini. Kasamtangan po usab nga gipasusi sa kapulisan ang habol nga giyong giputos sa biktima dihang napalgan kini kung iya ba sa usa ka establishmento. Giingong ang pagkatuok niini sa liog gamit ang interior sa ligid.
ang usa sa hinungdan sa kamatayon sa biktima. Kini si Greggy Magdaro alang sa May TV Cebu.